Nahapay naman ni akong tindahan, oy. Kinsa may di mahapay ani nga. Sige kog utangan ni Maria. Nya pagkahuman, iya kong sad sa aran nga bayaran. Ay tama. Karon man ito iyang saad nga mobayad sa kuha. Dili na ako siya hulaton nga moanhi diri sa tindahan. Ako na lang tong adtuon sa ilaha kay para sigurado jud ko nga mabayaran ko niya para naapod ko'y makumpra karon. Kalami sa feelings nga ating bugatas kung pitaka, oy. Kinsa ba naman di mabugat ana nga bag-ong release. Pulpa kaayo. Perting daghana. 11,020 ang girelease ni ma'am sa kuha. Kay ingon pa siya, good payer man daw ko. 10,020 na lang ni. Kay ang 1,000 akong gipapainit sila ha. Di man mo dawat gud sila si ma'am og kwarta. Unang gipalit na kong painit, soft drinks pan, daghan kayo. Akong gihatag sila kay para bulahan sunod inig magparelis na pug ko. Dali ra kay ko marilisan kay humot man kay ko sa ilaha. Kuna ning ipuson. Uy, Maria! Uy, may gani kay nakita ta. bite. Kanang, Maria, maningil ko sa utang sa tindahan. Hindi kay, paita, upaw, na kay akong tindahan ba? Uy, nagkamali kag kwarta lagi. Ay, kani. Narilisan manggod ko sa linding karon. Maayo. Unang daghan kaayo, baga kaayo. Pwede na akong maningil sa inyo, ha? Kanang pila man di ako utang nimo. 3,990, Maria. Ay. Isira kay na. 4,000 na lang nato. Mas maayos. Sige. Mag-ihap ta. 1, 2, 3, 4. 4,000 na. Nya, paid na ko. Salamat kay ni Maria, ha? Sige. Ay, problema. Daghan kay ko kwarta. Wala po kay pagkaon. Pangutan na to sa tindahan ako. Sige. Salamat kayo, Salamat Biti. kay Maria. Bintaha dyan yung marilisan. Ta kay masulbad ang problema. Magto na ko. Uy, Maria. Uy, Mayo, kinakita ta. Maningil unta ko si mo utang ba? utang. Saan naman tao ni Maria, oy? Nga. Mao gani ning gitawag untag arawan kay kada adlaw ka magbayad. Gani. Niabot naman og pulo ka adlaw wa ka mobayad, oy. Sao naipit? Nya na kay pangbayad ya. Pila ba ka adlaw ako ang batal si mong di ay? Pulo na ka adlaw wa ka bayad gani no. Pila gitong adlaw gani? Tag 300. 300. 3,000. 3,000. Ano may problema na atong bayaran? Daghan kay ko kwarta. Mayo kay daghan kay kwarta Maria. Iyo jud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,000 na. Dara 1,000. 1,000. Kulangan na lang og 2,000. O sige. 2,000, 3,000. Nya. Pid ko. Pid na Maria. Ya, salamat kayo ani. Ay, sapa yan. Bintaha kay napakoy na release sa kong nabilin sa kong release. Uli na ko kay para mamainit po kus balay. Uy, Maria. Uy. Mayo kay nagpipa ta. Gani. Dito ta magstorya okay. Silaw kay diri ba init kayo. Init dito. Kung sa may ato di ay nasaag man. Kumusta naman? Okay ra kaayo. Okay ra kay ko. Ang paluwagan ba? Ay, ano palawagan ka. Nagdyo na ka atong pizza 15. Di ba? O, isa ka bulan ka atong pizza 15. Unsa naman pizza karon? Pizza 20 na. Sabay ito. Bitang. Mo gani, no? Yan hindi ko di mo kay lisod ka pangitaon ba basta ting singil na. Grabe pa nimo atong birthday. Ano mo bang utang ba? Ang kantidad ato 30,000. Mo nang 3,000 ang bulan. Pulo man to 3,000 ang bulan. Pulo ka bulan nimo sa impason. Oo. Unya, Pila naman di ko kabulan nakatag si mo diyan. ikaw manggod garbusa kay ka pagka babae mag birthday pa. Pwede ra manggod to tong pansit. Grabe po siya. Sa man taong ka na. Pila naman di ko kabulan nakatag si mo. Siyam. Siyam. Kulang lagi isa. Isa na lang kabulan imong kulang. Di gani. Pila ganito? 3,000. 3,000. Sunod gani, pag mag-birthday ka, kinahanglan yun na kay kwarta dili kay Ya karon, makapayad naman ko na mo kay kwarta maayo. Kita ka na? Naka-release ko karon. Mao ba? Good payer ni sa linding. Maayo. Anya karon pila to? 3,000. 3,000. Sige itong ihapan. May problema na. Baby, Skalibo. 1,500. 2,000. Pila na 2,000? 2,000. 200. 3, 4, 4, 5, 5,
6, 7, 8, 9, 10. Okay. Salamat kay Maria ha. 10. Sunod gani. Ug na mga okasyon sa sa inyo ha. Punta ka lang ko. Sige, Kay sige. good peer man ka. Gani, Unya, gani. Sige, salamat. Sunod na po na. Oh, salamat, salamat. Nagtanong ko man siguro ko eh. 20 na lang na nabilin sa ko ang relief. Hindi ba? Nagmata jud ko ba? 20 na lang jud paita. Wa pa gani ko kaabot sa balay. Ang akong release nga 11,020. 20 na lang nabilin. Nahurot magpamayad. Wa gani ko katila, wa gani ko kapalit og pan. 20 na lang nabilin. Utog pamayad sa utang paita. Mo nilang giingon lagi. Pag-release, happy-happy. Pag uli sa balay, guul kayo. 20 na lang nabilin no niya. Magbayad ko taga si Mahana ani. Ay,